Wow! So today is our second day. Oy, second day na. Mga guwapa nga mga madam. Asa taron? Kuya, our destination? Ubod. Oh, Ubod. Tagalalang Rice Terrace. Tagalalang Rice Terrace and Coffee Plantation. Coffee Plantation? Yeah. Alright. Tirta Ampul. And? Tirta Ampul Temple. Okay, Tirta Ampul Temple. Asa ta mag-breakfast? Breakfast. Where? Summer in Ubud na lang. Ubod? Okay. Moments later. Ano, dito siya makuyog. Hindi mo ito siya nag-breakfast siguro. Breakfast kami. Asa ta? Oh! Wow! Thank you. Baala. Wala niya ako. Ala Chris Aquino. Gusto! Thank you. Bye-bye. Thank you. So, maraming kao, no? Mga marigong pahin nata diri karon sa Tigalalang. Diri dapat ka mopalit og mga souvenirs og mga bags kay barato ra diri. Half the price dito sa downtown. No diri no 150,000 rupiah ang isa ka bag diri. So dito ka sa kuta mo palit or diri sa may sa Salain mga 300,000 rupiah. So definitely ang mas gwapo diri mopalit kay barato lang. Hoy, taas-taas ang buling nga baktas ni mo matag-ipol hey. Di ko ganahan ni maano ko matawag ako ani makuyapan ko. Muna siya kanang duyan ba daw si tulak lang ang pusugin padulong dito. Kaya. I can do this. Slowly first and then hard. Ay wag. Ayun na diretso na pusog na. No, slowly first and then hard. No, we go harder. We go extreme. Wow, alright. Go, Roxanne! Woo! I said Harder! That's too slow. Harder. Too slow. No, it must pick the coconuts. There. Pick one coconut for me. Chef. very high! Wala tingog-tingog. Oh. Kau na pud lang. You are from Thailand. No, from Philippines. From Philippines. You are very, very strong woman. Yeah, I am. But you are very strong. You don't afraid. Yes, I'm not afraid. Thank You very go much. next. You go next. No. Higher! Ko lang ni sa hangin. Wala. Ah, pangit ang picture diri eh. Gwapo video diri. Bitaw take ko nakuha. Picture pilit lang ka diha, naka ano lang. Ah!
Are you ready? I am ready. Very ready. Woo! I'm dying. Woo! Yes, motherfucker. Kaya sa social media. Higher! Motherfucker! I'm saying One Piece, man. You say hello, Philippines. Can you say hello, Philippines? Hello, Philippines. Hello. How are you? Ah, kapuya. Bong ino ko mukano. Simuta lagi. Kuya eh. Hangak. Yes, kuya, we're done. Mama tagdag hiking uy. Gani. Ikaw na tubig. Hiking na naka-chinilas. Naka-dress. Pasyo ta diri dapit ang area kay. Napara ba tayo na tuwan? So no, kung mga anay mo diri og Bali, no, ay gyud mo pumalit dito sa kuta og mga souvenirs ug mga handicrafts or mga unsa. Ani jud mo diri sa ubod kinaagri ang kanang barato ba. No, una mo gusto ito sa lubong, barato lang. Tapos hangyo mugtaman kay magpahangyo sila diri. Inyo nyo nga mura. Is this mura? Is this mura? Is this mahal? Nay balaan nila ang happy mga Pilipino mo. So, pro tip. Ay, okay, sorry. Is that the coffee? Live testing. Testing? Free testing. So, tilawan na to ni ilahang kape, no, ha? So, mag-start ta sa... Asa mo mag-start? Number 1. So, number 1, mangosteen tea. I-try lang. Mangosteen tea, ma. Favorite. Mangosteen. Ayun da. Feel ako ganan si Lula, ano. Nami, no? Mangosteen tea. Number 2, Rosella tea. Sige ni mo ni Ikaris. So, ikatulo, ginseng tea. Walang ginseng, malahi lagi ng ginseng, hindi lamig kailangan. You order 1 cup black coffee? Yep. Just for taste. Ginseng dito sa ito. Okay. It's regular coffee to compare. To compare. Okay. Thank you. Diba? So, ang sunod. Ang sunod, cinnamon tea. Ganyan ako bako, tubig, kami. Iti kita rin. Makauli tag sa'yo, guys. Pagka Pilipino, nangatanggong hospital, kaya takaraglamon. Tilawin lang. Wow! Amazing! Ang ginabutang sa ako. So, sunod, saffron tea. Bong papel. Bot. Okay, sunod, ginger tea. Hindi. Loy, ariwa. Bakit imundiri o makawa? So, sunod, lemon tea. Kangkang diritso ba? Sure ka diritso ti kangkang. Bago lang naman ang isa ba? Bantay na dyan ka lang mga kabala. Pag-uangal ka mo, igit ka sa tempo. Kanina ko. Pili ako sila. Kaya silang gawa. So, human sa lemongrass tea na pod. Luwak. Di mo raman public kang diapay. Okay, ako una. Chocolate coffee na pod. Sunod. Bantay lang dyan ka lang. Isugday siya. Ang sunod kay Vanilla. vanilla coffee. Lain sa siya. Oh, sige, sunod, ginseng coffee. Isa. Ayun lagi. Ang sunod kay coconut coffee. Sunod, pandanos. Green siya guys. Tanang mo guys. Hi. Pandan. So, pasi nami. Ha? Muna mig inom og kape. Muna mig kaon og tae sa luwak. So, karon na napod bidri sa temple sa... Ang ito lang, temple sa... What's the name of the temple? Tirtampul. Telta Ampul. Kay mag-swimming mi. Ano? Deep. Sa tanaw na to ang deep. Basig mukawa taong swim. Ha? Welcome to Holy Spring, Terta Impol Tampak Spring. Na meron diri kay mosulod mi sa temple kay mag-deep mi. Pero kailangan sa nang mong ticket. Is it okay to use shorts inside? No, I mean, no. You got sarong, yes. The ticket is included already. You buy the ticket, include the sarong, sarong. every temple. Okay. Yes. Where you visit, go to temple, you buy ticket, sarong included already. Okay, thank you. Because in Bali, all is temple, holy place. Yeah. So you have to use the sarong. Okay. But our Gipraman already prepare all sarong, scarf. I want sarong. I want to try sarong. Yes, Bali is nice. Yeah. Hello. Thank you, sarong inside. Thank you. Okay, thank you. So sarong pasabot ka ng murag shawl. Tawag mo ka sa anak. Where you from? Philippines? Oh. Hello. Tagnak. You take all dito. Grabe. Mot kayo. Ang sarong. Siya.
So na namin susulod sa temple, no? Naghukas ko kay I don't care. 40. So kailangan mo mag-arkilag-locker, no? Para ibutan mo mga gamit. So dahil na mo ibutan mo mga gamit kaya para safe. So we are ready. Sulod na mi sa sulod sa temple mismo. Tugnaw kayong tubig ka ng murag ano sa kamigin bitaw. Tugnaw kayo. So since di na ko pidala ako ng camera sa sulod sa diri sa tubig, no. Gulat ko sila mahuman kaya ako na po sunod. I believe this is supposed to be a holy temple, but look. Murag himo lang siyang swimming pool sa mga foreigner, no. So sorry for that. People don't understand. No? This temple is supposed to be holy. Isa lang, ina magpila sa lain, no? Ang sandog sa uban. So nahuman nami, mag-ilis ami kay tugnaw na kaayo, kasi tugnawas tubig. Kailangan na jud mi mag-ilis ani, wala na choice. Kalisod ng ilis diri oy. Diri na punta. So you see that? Dagko kayo. Oh my. What? So big. Look. So huge, man. One more. Maybe sexy. Ni tingin-tingin lang. Maganda, bag 100 peso. Ang pricing diri mag-start na siya dako, tapos pag dili ka mapalit magkagamay nana. Hangyoon gid mo sila, hangyo gid ba? Oh, di man ka tagaan kag 200 totod pag nana ka sa layo mahimo lang 50. So kung mapalit mo diri ayo dayon mo og okay sa isa ka price kay pwede pa siya mababa, ha? Oh, okay di mo madrag hilaw, di gunitan panggirahon. So, di mo makurata pang kung panggunitan mo sa mga tindera diri kay basta di ka maminaw, gunitan ka. How much for that one? This one more. No, that's too big. Smaller. The small one. In rupiah? In rupiah. In rupiah, this one 400. But you can make less. So karon, alas 3 na sa hapon, wala pa may mga paniud to, kay si pa may pamalit. Kung saan mangita may pagkaunan, paniud to, asa sa mga lang. Kuya, where do you think we can have our lunch? What do you want? Lang, what do you want? Heavy? Hindi po. Pang pork na doon There's Crispy duck? What? Crispy duck. Crispy duck. Okay, crispy duck. Nasa dali no, mga usay paniud to.
So nami diri sa Bibig Juni no. Kailangan na mo mag-order na no kay ang ilang entrada diri kay crispy duck, pato nga crispy. Mo ni ang first time nga makakaon kog pato sa tibuok na kong kinabuhi. Main course na diretso kay so samtang nagahulat mi sa among order no mag-picture sa mi diri sa ilahang murag kanang ilahang murag kaunanan mo ni siya kay dako man kay ni tura dito ang entrance ani tas mao ni ang murag kaunanan niya. You see kani mga turista no diri naga picture sila tapos ang ilang atubangan diri kay kahumayan kita ba niya na ha kahumayan ang likod tapos ang diri is tilapyahan mo ni ilang mga uban area tapos mo ni ako mga kauban of course no nagakuha mga pictures mga beautiful ladies no so ayos kayo bay barato lang ilang mga pagkaon no tara mga picture ha. Okay. Thank you very much. Dako gid na serving man mo. Picturean ha, wala sa mga hilabot, mag-picture sa. Ay! Kung nawala, ang dahil So pati ang ayusan no? So kung maanhin mo diri, i-try ninyo visit ang Bibig Juni kay pati ang ayusan dito. Tapos careful mo sa pag-order ani kay pati ni siyang halanga ha. Kani? halang no, halang. Dili. Lami, good tayo ng barbie. Oh, lami. Asa na yung dahil? Tapos try pod mag-order og kanang crispy duck. Tingnan mi ah. Crispy duck. Under ba? Hindi ko kayo silit. Thank you. Bye-bye. Thank you. Bye-bye. So manami kaon, no? Mupasi nami kay mong uli nami sa muang pola nami kay medyo kapoy, lingaw pero syempre kapoy. Oh.